Balik mga kapuso din sa GMA Regional TV Live, nindot nga atong sugdan ang atong kabuntagon nga dunay inspirasyon mga karong adlaw. Doon mi paambit kaninyo mga kapuso nga success story. Usa ni siya sa mga bag-ong abogado dinhi sa nasod apan miagi ni siya og kalisod kaniadto nga nahimo niyang puhunan sa iyang pagpaningkamot. Makauban nato Attorney Aga Suralta. Good morning, Attorney. Hi, Yes, Sir Nico, good morning. Good morning. Kumusta na, Attorney, after learning of the results karong bag-o lang sa paggawas sa bar exam 2019? Okay. So wala pa ta gikan sa paggawa sa result, wala pa ta nakalihok jud og unsay kanang angay panglihokon in relation to taking and signing of the role of attorneys kay tungod aning kanang situation karon kaning COVID. So we were told to stand by lang sa nya kaman na nag-process pa taron sa for clearance para sa kanang taking. Atong mobalik lantaw sa ta sa imong kinabuhi kaniadto una ini imong kalampusan sa bar exams, Attorney. Kaniadto nagdako ka sa San Isidro Leyte, di ba, Attorney, og usa ka sa kauban ang imong igsuon sa pamilya na masura mo kaniadto. Kinsa man, Attorney, ang nahimong inspirasyon nimo aron nga maningkamot gyud sa kinabuhi? Kato akong duha ka parents kay kuan man to sila kining no read no write in town ba. So wala to sila walay trabaho kay muna wala di man gani ka mamusuwat ka mamubasa. Nya ako ang papa to kay kuan man to siya kining mamasurahan po niya ako mama kay kanang labandera. So kani siya amo ang experience amo ang kini siyang amo ang nasinati sa kinabuhi muni naghatag namo og kining inspirasyon ba nga kanang makalingkawas ba puhon. Nindot nga murag kamon hatagan jud ninyo og premium, Attorney, ang edukasyon nga murag maoy makatabang aron mahawas sa kalisod. Kay ang nakita magud namo ang wala sa mo ang ginikanan aside na wala mi kanang wala mi ikapalit sa mga basic needs. Ang amo gud yung nakita nga usa sa wala sa ila ang kanang kamantigo mo basa o kamao mo suwat nga wala. So mo na kanahon na mi nga at least naman lang kami makakat only og kanang basa og suwat ba. Kay murag nakita na ko sa ako ang kanang mga kaila ba nga kanindot siguro no kung kanang kamauta mo suwat, kamauta mo basa ba kay dili ta mailad kanang pagkuan sa law school, pagsulod ana sa law school kay sa gamay pa ko pirahan jud ko mag kanang abogado kay mao lagi ba sa mo ang kanang kalisod ganahan ako nga nabitaw kanang ang mga tao bitaw mo tan-aw sa mo hatag bitaw kanang gamay naman lang nga respeto kay kami sa una dito adto rami dito sa manghigda dito sa merkado dito sa kanang Daphnis Calzada kung magbaha wa kay di ka kahigda napa jud ni mga batan-on mga tao dito mo kay gayagaan taon ni so biraho na nga mo ang kanang higdaan niya managan sila kana bitang mag-tripping ba kay purpose lang doon sila sa papa malipay man sila na. To sum this up, Attorney, a very inspiring story gyud ay nimo. Unsay mensahe nga gusto nimong mapaambit sa atong mga viewers karon, Attorney? Ikaw mismo ang inyong pamilya miagi og grabing kalisod apan naningkamot nagkugi lang gyud aron molampos. Sin gusto kang mo share sa mga viewers og matag sa og inspirasyon kanila karong buntaga. Kasagaran sa mga batanon mugod karon kay kuan sa mga gadget nya saman sa mga movies nya kanang ang pagskwela kay murag kanang sideline na lang ba ang pagskwela bitaw kasagaran magud ini mga batanon karon kay ang mga pamilya kay maka-afford. Ako advice nila kay dapat dili nila usikan ang panahon kay siyempre ang ginikanan mawala nya wala na imong gasto nila nya maglisod na sila og eskwela. Daghan kayong mga bata ang ganahan mo eskwela pero dili makaskwela kay tungod walay parents nga maka-afford or di ba ka wala na parents na swerte kay na sila nga kanang na sila parents nga maka-afford na sila parents maliguro para nila. So kung na sila na nga sitwasyon dapat dili na nila usik-usikan kay ang kini ba yang higayon kung mawala dili na siya mobalik. Kung balik man gani na siya sa laing sitwasyon o sa laing higayon na tingali inigbalik ana kana higayon na wala dili naka-able dili naka-healthy para mo eskwela
nya dili ko kaganahan o di ba nausab ng situation ba. Nya katupong mga bata nga wala sila'y kanang parents nga makapaskwela nila, nya wala po kanang ika-afford bitaw. Di lang yun sila magtaong paglaom kinahanglan makigbisog ng gihapon, maliguro ug magbinuotan kay kung magbinuotan ka nadyoy daghang mga tawo nga hikapon sa Ginoo para may mutabang kanimo ba. Mutuod ko ana nga katong mga tawhana nga nitabang nako kato sila gihikap dito sila sa Ginoo. Maningkamot lang gyud. Very moving story this morning. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. So sa mga bag-ong abogado nato din sa nasod, Attorney Aga Suralta.